What's up mga kagahi, madsong buntag ni tanan mamainta kay grabing tugnawa. So today guys, nagbuntag gihapon nag-uwan. Dapat unta karong adlaw mo adto mi sa among ang gipapanday nga bay, inja kay uwan man. So mao nga postpone sa lamang atang pag-visit sa site. Alas 6 pa sa buntag kami pangduanan na idadaris ubos. Ako kay namatang ako sa June mga alas 4 ko na mata pero wala mo kumubakod kay grabing tugnawa. Nako diri gardenia nga whole wheat bread mo na itong parisan o gatas. Mao ni pan nga pangdato kay tag 93 at putos. Bitaw mahal ni si kay healthier ni si nga choice. Inja di ako dari chicken spread mo na itong iparis kay wa gajay kalasalasan ning pana. Grabe gajang bija aglasa mura kagalanlan og tahop. Pero pagkakaron kay wa man tay choice kay di mo ko pwede mo hab-hab og puti aw kanina lamang wheat bread ato ang antusan. Kay grabe gajang katasa alas 4 pas kadlawon wa na gatingog nagang tijan. Sarap pagka box slice ang kanon tambaw galing bas panaguok. Ja painit pus kuto-kuto kay mamahaw mo po ko unjang alas 8. Ginoo na gani ko span guys nga kanang tamis kahilig bud sa kupan sa una pero karon maglikay sila magajud ta. Para lamiag hang gatas guys kay grabe inita ka adto ditso primog zarok paslot pug imong baba. Mao nga hinahinajan nagud na tagtungab. Dapong huhinagto kay ako buntag sa juganahan gadto ko maghuhinagto kay pamlandong bitaw sa buntag. Dapat ba ta magplano sa tang tibok adlaw ja importante kasi ni buntag. Og buntag pala man ja wat sinang ko nagimong utok wat sinang gud na tibok hapon. So on diet ko karon guys pero di man pwede dito mukaon kinahanglan og kutasan ta mukaon mo gud gihapon mukaon ta bahala sa ka slice kay bisag taas atong sugar di gihapon advisable nga di ta mukaon og kutasan ta kay mulo na ansa hinupog sugar nato maimpas pag atong bibi nato sud luoy taon pud kaadyo. Voice over ta karon guys kay ni kabuntag si tatay maminaw man nagradyo grabing kasuga man nang di ta magdengog mo nang hanal magi voice over kay ro magkadengog ta sa aguan grabe pud galagapak pag mga atop. So di human nagkaano sa kabukanan nga hipuson dayon kay matintal man ko makadugang man kog di na mahipos mo nang inig human nagkaano jang hipuson dayon taguan sa kabinet kay tara-tara rin sa nga tubangan matintal na po kung murugang kay kakanunon pamgang baba pero ang tijan di na pwede dugangan kay mo puno na pus pamati mura bitaw kanang putdan ako. So active ros tatay sa radyo kaya balita lagi sa bagyo gi atangan day ang sarok nakabulingit gajud ni kay bisag asa na isuksok ni undoy di pa nagsuksok mo pud datos kilid sa sakjanan sa grabe bajang abuka di nahimong trapo inatag ra ba ning ate Flora Rich ug ate Labihay Luya. So atang nalabhan pero magamit ni nato sunod kay labi nagaron ga to taligsik madula magsuroy-suroy ko na ako'y sarok-sarok kay ug tigtanawan jud mo sang vlog pa sa una sige na jugog sarok bisag sa unas daga pa ko mong grabing lipayan na kay daghay nang hatag nagsarok nagor koy mga 5 ka sarok ang puli-pulihan pero matud pa nila og laki ka jasi kag sarok-sarok dali ra kuno ka madangas na mao kamo mga laki adto magpalabig sarok kay simba ko ba sa tao maatras ting koy abanti buna bitaw ko an mo na kaliwat mo ko na ingana kang dali ra bitaw madangas daghan ko kayla sige sarok-sarok ko umpod madangas na pa iban nga di magsarok pero dangas gajud sa ila jud siguro ng jeans aga mang tubig guys wa mapaong pero grabe la ini na magkulor sugod-sugod na si Jaga Brown mo ni number 1 problem dari magsigig uwan kay ang tubig na madari grabing lubuga karon di pa man yung kaadyo lubog pero sigurado ni unja mura na gid ni unja kape. When I see your face. Uy, sama mo, mag-exercise ko. Not a thing that I won't change. Cause you're amazing. Just a bayot din ang mata na, Flor. Exercise nga, kaya di man ka-walking kayo, Juan. When you smile, when you smile. Woohoo! Mani makatambal sa yung buko na eh. Yung mga audience na dia. Dadadan. Ang kape na babayot ng bata. Ang man ako. Sala na pila. Ala na rin exercise na. Di ka. Kumana sa niya nagpanggatas ug pangapi. Sinanay pod mo na kanina. Dai na pila paris na. Nagang ilaw. Ilaw may tubig ra. Lo ka mo ina mo pa gatas. Mamaligon na ako naman ko doktor gaon ng barngapon. Ay hala diri pre-check up. Ito kita. Gatang balanda. Pero mga adyo na yung mga brain cells kasi na nagadaot siya. Binounce na lagi. Anong matang sa kuwan? Gipis? Gipis book? Gipis. Wala ka na mo ka. Ito palis no? Una kong tinda po. So uban tanin jud guys kay among tandaan nagamong iro kay luoy to kay gisilba nagijahang payanan. Check po na maglanip ba dito pikas nga bay kay lain ra dito muuwan kay maglanip. Maano dan sa tong bayang gaba. Na, di na matanawon basin jag mo abot na dito sa kugtong. Magbunit ko guys, kay mo nagbunit nga agunang napalit. Oh. Ganahan ko magbunit pero mga panahon na di ko gusto makita sang buta ri kalat. Hindi maligod eh. Magkantrepan ni trapay mo ligo. Kani? Kare ngana. Pugi brand. Dana hagtanan na kani, tanan mo ni. Ginasa.
basta mag-seatbelt, di ko kailangan mag-seatbelt kay mas hadukan ko mag-seatbelt. Hindi na ko kaikin mag-seatbelt. Ano ba ikin ba ka? Gunuhay. Ikin eh. Wala nga nag-seatbelt pa ka, anda nagas mapanggaan, gunuhay ka. Hindi nung gagalihag-lihag taman kay malak manigkalit. Malak kalit. Yan ba? Dami eh, yun Natin makauna-una pa ka. Presence of mind man, yun Presence of mind na nakas doon. Dad na kayo mga pasahero naghan. Kuno meron na aywa. Man. Oh my gosh. Oh my gosh. So parang undoy guys, di pa nilunop kay anad man ni sila glunop sa ila. Na ba sila sebab ato orang dakuag kami sa Putlungkam among baryo wa amo nang ignorante ka joy nga ni kulbaan ako magtan-aw. Kabas kanina hapit tapod mo kipot ag bagong tinanim luoy bisag mga basak dinhi og lunpan kay impas lagi mga humay. Bali 6 ka kilometro pag among biyahen para makaabot misbay nga guba. Kaning 100 B complex with paracetamol. Hawire, ihurot na kay tag 28 man ang buhok. Unsa kaning 100 B complex ra. Kasama mo ng B-complex. Ako kay Kaya mga paracetamol. kananay kay ingot-got magijahang arthritis. So ano man kumusa ka sa bahay nga gawa, wa ko kitang bugoy, wa kumusa ka kay grabing danguga. Ini guys, nagbaha na po ni babaw ni sa among bahay kay gikan sa moto bitaw. Na wa man gud malasuhi din nas krasada nagbatas ag mga tubig. Karon panining baha kay na paman mga mag-construction sa kalsada. Naluoy kong nanay guys kay naay gipamati ang arthritis ning tukar kay bugno lagi kaadyo man nagpapalit si Janaho og vitamin B complex with paracetamol. Resita nis doktor kani kuno ipainom kay kaning paracetamol para sa pain. Kaning B complex ra nga vitamins aho ani kay nangut-ngut ning mga joints lagi ning balik na mampud tugno magud kaadyo. Naluoy kong nanay kay nagkaludya. Daliman ka murag buwan na buti kapining uwan. Wa jay undang-undang. Pero pasalamat lang po ko kay di ka kusog. Hiner bitaw taligsik ra magbuto-buto. Say mo kusog pero di jud budi totally kusog das nanay luoy. Gisakitan nito na jang tiil pero smile maghapon nas nanay. Aghapon mga igsuon daris bahay di aga himo-himog mga pagkaon. Saging ni si Ja jagi buliburan pag jag kamay kung unsay bawal na humahinom po ilang gipangaon nga maikag ra pag jag ko. Lahi mo guning uwan-uwan kay gatang baba bitaw mo bitaw mag-crave nung mga pagkaon. Uy gara kung undoy gihatod sa bahay kay si Ja magtiwas man tog panday sa payanan ni Bugoy. Sindan ra ko ni jada ni mga video ha. Na grabe na ko naglunop dito sa ilang baryo kay lunpunon man ilang baryo kana malagi dakong suba aga tiil nga kagiron kay hunaw-hunaw daring baha. Pangaguran gid ning tiila. So as of 5 PM January 11, 2023 mao na ni karsada sa Progreso Alicia da grabe mura naman nig simi dagat. Ug di pa ko buros gaban-uban anta ko ni jadaan kay ganahan ko mag-explore og mga ingani tan-awa mao na ni ag basa. Diba ganina kita pa magwanghumay aw mga lagi tanem. Karon na unsa na mura naman nig dagat sa tsokolate. So, good na bagyo. Basak man basakan man eh. Nabaskan. Tulay. Luoy laman taw pag tag-ija in taon danis mga humay. Bawal man mabuhi pa ni inig hubas. Basig na nga ibot na ni. Agi ni basak gihapon ni pero tanaw ni mamura na si sa dam. Ta jarang ilara na tanaw na unsa naman ni oy. Inga ni problema sa Alicia og mag-uwan kay maglanip gadyo ja apektado bitog mga basak luoy gadyo mga mag-uuma dari ba sa ting-uwan. At ang oras karon guys, alas 6:17 na sa gabi nahauli naman ni Nusundoy pero tuas gawas kay ga kuri-kuri sa sakjanan. So naibalita gikan sa NIA Region 7 nga Agmalinaw Dam ato mas spillway sa pilar katong ang laglagan critical spilling level na kuno. Ag mga nahadeo nga namo dito gipahawa na gipa-evacuate na. Kay delikado kay hapit na musangke bitaw sa tulay inja. Delikado unja awas. Ja narabay mga baydas abus mga anod simbako. So na ay mga post dari. So grabe galanip na. Kay sa gunson man lagi taon pud nga sigig baha. So karon na guys mag-shout out ta. Kay amo tong ipangsaad ninyo nga mag-shout out ta. Agatong shout out ina na maghuman sa tong vlog no. Kanang padung na bitaw tamahuman sa padung naman tamahuman kay kajoy kuan karon vlog karon kay uwan lagi. So hara man ning pangbasahon ni injuhang mga komentary. Ang mga ngaan basahan na gyud comment tanan pag tasta pug tudot ang tilaw kay grabing taga sa pag mga comment. So mga ngaan laman
So, daghang salamat guys sa inyong comment. Ganano po na mo comment. Although di na ko ka-reply, agaban heart ang agaban di, pero nakapasa ko ugahang na-appreciate ang effort sa pag-comment. So, hi ni Ma'am Emily Hogan, ni Jonalyn Opalya, Mama Julian family, Fam Juarez TV, Janet Morado, Joan Ungab, uy, nasagip naman siguro ko. Pero, mga lagi to. Ni Ma'am Armalyn Idaw, ni Jerica Ilurango, ni Finkin, ni Conchita Galun, Nilcy Bayantong, Vanessa M, Mers and Family, hello, Sanilin Tinido, og ni Ma'am Idina Kanyiting, dito ni Mawa ni sila. Og syempre ni Ma'am Nisil Naluan, I love you always, Flor, I love you always, Tupod Ma'am, salamat sa imong support, dito ni Mawa sila. Si Sir Glenn Galo, ni Yine Storm, hello, madjong gabi madjong mumutanon ang vlog kay alas 6 na i-upload. Janet Mangundato og ni Ate Raquel, napoy channel sa Ate Raquel, Carms Fulgar og ni Gina Dakuma, ni Ronnie Luwabi, ni Evelyn Salvacion og ni Ginalyn Villaganas de la Cruz, ni Ma'am Divina Gracia Salinas og ni Rosalie Mundaga og ni Ma'am May Amor Bernadette, Ma'am Janet Morado, Imcons o Sir Ambrosio Sakan, si Jimaylin Lanusa, si Jamal Marohom, si Jets Mendoza, si Julie Moico, si Ria Inustacion Escultor, si Irish Joy Marapaw, si Florita Galano, o si Jovian Stepan Vlog nga kada adlaw jud kuno maglantaw sa vlog. Shout out from Sweden, Jinkuno family, Lapu-Lapu Cebu. Og ni Lourdes Saladin, naadyan sa pirmi po, ni Sir Reynaldo Tumakay, ni Ma'am Kate Julian Caudor, ni Elvis Cervantes, o ni Virginia Ligan, Princess Sofia Rodabiang di po ni si Zamawa, Aminuya, ni Ate Hermie Badit Burato Florano Family Vlog, si Insimita, hello, Arvin Sumangit, Juan Ungab, Bisagri TV, o ni Virgilio Dargantes, dagandaghan mo rin Banji Inuhalis, Rosana Bagyo, o Ima Narciso, kani di po ni Mawa, Agnes Akasurani Doyog, hello Ate Agnes, amping diha sa Qatar. Mary Grace Lagumbay from Davao, Maricar Prahinog Team, Cindy, wa na sumpay, ug unsa na ko andre kay naputod ma'am. Maricar Prahinog, salamat ma'am, ug ni Suzette Cortizano, ni Saik Chua, watching from Tagum City, si Ricky Vlog from Camiguin Island, Wendy Papards, Saudi Arabia, Virgie Kaakbay, si Joy Trigo, ni Emeline Angkon, Forever Young, ni Forever Young, sa Barbanti family o Quintano family, diha sa Luon, Bohol. Andre Tubo, malingaw kayo ko from Bayugan City, dengan salamat sir. Teresita Ilaw, Samuya family o Balunsyo family sa Daguhoy, Irish o ni Salome Ramilo Vlog, ni Vitel Villarente Pagiding or Pakiding, Inday Yeni o ni Maria P. Bironio, ni Janet Raquel o ni Joella Fam Vlog, ni Yuki Nercy, Baby Jobs o ni Emily Hugan. Nabasa na si Emily Hugan. Ni Gazia Marcos o ni Lilith Ulaybar, ni Hilin Buhulana o ni Ramjun, Junjun Stevie, Annalyn, Cherry May Katubay o ni Ma'am Pilisa Taghap nga di mawa, ni Teresita Ilaw. Yung buyag na kunog hangti dyan. Salamat sa suggestions sa mga dagang salamat sa mga suggestions sangan ni Jeanette Magundato, balik naman siguro ni Inday Yeni watching from Iligan City og ni Jenny Dikidays, Maricel Colunya, ni Bing Maragana kani di po ni mawa ni Evelyn Salvacion, ni May Real, ni Cecilia Manalim og ni Ginalyn Oliveira, ni Marichu Tampus og ni Ima Gayon, ni Rose Fukoy og Pamilyang Lagan Channel taga Tagbilaran, Junita Labunog,
Modista Abad ug ni Jelly TV. Ni Mirasol Molina, OFW sa Saudi. Cherry Migilig, ni Roselme Balvez og si yours truly, insa pa shout out umayngan, yours truly ramingan sa dyan channel. Ni Sweetie Ding Quadrailos, Ronilo Wabi og ni Chris Angie sa kahatian. Og si Sil Naluan. Sorry kasi jawa ko na shout out kay des niagi katuramang ahang naapsan mo rin hangi pang screenshot ja agkatong mga latest na ning comment wa na maapil. Ni Ricky Vlog, hello Ricky Vlog. Ni Jocelyn Cañete, hello, happy birthday ni siya pagka January 10, belated happy birthday Ma'am Jocelyn Cañete. Hello ni Sir Glenn Galog, ni Eva Lorica Bago, ni Suzette Cortizano watching from Hong Kong, ni Virgie Kaakbay, ni Jinlin og ni Shinley og ni Elizabeth Darang, ni Ace Jan Rabuya, hello, po ni si Jay Puas og ni Ate Catherine Coray. Salamat kaayo. Ang uban ning comment nga late na, wa na sila maapil kay katurang ning comment og January 11 alas 5 sa hapon. Maurag na-apil sa tong shoutout. So sunod na pod, ag mo comment na pod ani nga video, manapit ang shoutout sa sunod nga vlog kay kuan man, mao lagi. Delay man gud ang vlog, di jud mag-vlog ko ron, dyan i-upload ko ron, mga next day pa nila ma-upload. So, salamat sa isang comment og support, taas ng gatang video, no, dengan sa shoutout, pero gihangat, agin so hang amigang buras, gihangat ko, dengan salamat sa inyong pag-comment, sunod na pa, basahan gihapon na, dyan mo, gihapon, kanang alas 5 sa hapon, gihapon tama, naghang mabasahan, kay, makuha na naman po yung comment bag, o di naman po ito maapil,